Hoy, Nen! Manyod to, gyud. Man ako, ala ko Christmas. Ay, wala na ba ko ba Christmas niya? Luga kay sila. Wala, uy, mag-Christmas. Kasabaan, siya. Duty ko, oy. Niyabag na. Wala pala duty. Ato, jud ko. Duty ko, Nen. Pwede di ingon dili pwede kuan mamista-mista. Hello to my 2 million viewers in the house. Hala guys, uy. Lunch break ra gyud na mo ron ba? Ilog-ilog ko kay na ilog. To magmasta kay kasapan ta pulis. Nagpista bitaw sa balay ato dito. Nagpista sila sa balay. Nagpista sila. Unsa man akong mas oy? Samo kay kung buko. Pamista dito nen kay kuan. Nagpista man me. Di ko hala oy. Sayon raman tultulon. Ang pwede diri din ako i-park ang motor. Hala, thank you sa nag-like oy. Nag-like. Saka ako sa ulo.